David, di ba wala kayo trabaho 5 na kabulan? Good news, na ako nakita ang trabaho para nimo. Unsa man trabaho Ay, kabla ka dagko kay sweldo. Pila pod? Ang bulan tag 45,000. Dako Mao gani, may kuro nimo. Adili ra ko? Pila naman? Dako ra po kay na sweldo? Ay naman dili ka gusto aron dagko kay sweldo? Ang saon po na ko nga dakong sweldo? Ay naman para makapay kag sakyanan. Di mo kabalo mo drive? O di mo tigumon. Para asa po na ako ang tigumon. Para inag-retire nimo pohon. Nagma-retire na ko? O di na ka kinahanglan mo trabaho. Nyagwa na ko trabaho? O di magulat na lamang kag hangtod ka mamatay na kay sweldo. Mamatay. Da yung sunod? Budlay kay kag istorya. Wa na bakanting trabaho. Pagpulyo din na tambay hangtod hangtod. Basig na pa yung sulod lan. I love you. I love you. Agkay! Ganihara kong istorya hali kay love you, dili ka mo tubag. Kung mayon gani kong I love you, mayon kag balos. Sige, sorry. Na. I love you. Balos. Okay. Nganong manampa ang pagbalik? Mamang mayon magkabalos. Kaingon man ka nga dapat mo yan kog balos. Squid! Oy, matay nakadungog man ko og nangita kag tarbahante. Karon gusto kong apply nimo. Timing gyud kaayo. Sige, pwede sulod na ka. Kay Squid, gatuon jud ko pag mayaning pangutana, gusto ko kutanon ko nimo. Dili na ko tipangutan na sulod na ka. Ay dili kutana ko kay rumurag ning agi jud kog interview. O sige, unsa may color anang daon sa nangka? Abolos ka klaro kay nang din oh. Abi kinay ko na nimong nangka na imong luyo mura ko gatsit ana. Di sulod na bang ka. Ay dili kutana ko kana pong lisod bari pa kana mga binata kay sige. kana kinalisuran. Pila ka buk barangay sa Tibox, Pilipinas? Basta kay nakaingon na ka na sulod ko. Matay nakatubag na ko atong green ganiha. Kano sa man ko magsugod? Lunes. Tara ko sir, bayad. Sir, reminder ka na ako, kanang tanang serbisyo na mo dire, required ba og tip? Ang required ay, pwede ra gamay? Okay ra gamay sir, basta kikinasing-kasing. Sige. Nara. Ikaw karon ka mabunog. Wala mi po ko gibuhat ninyo. Kamo, kusura kayo mo daog ug mga gagbeng tawo. Pamauli mo. Kira ka? Kira ko. Sige pa na. Tanawa, mugawas ang driver na ron. Puli dayon. Dayong kuhaan na sa kinan. Kaya ito'y baligya. Kenapa? Sige. Mugawas ang driver. Oh, lakaw. Sige. Nagunsa man kani ako sa kenan. Boss, padulong ko trabaho, boss. Sige, kay wala lang tao dito. Ay, boss, namatay man kasi manager, boss. O namatay ganyang buntag. Pwede ka ko'y puli niya, boss. Kugihan bitaw ko. Pwede man, pero manangis ako pwede nari ako musugot ba? Man. Dapit tabangi ko. Ano sa man ka? Sinukya mo ko na sumagan ako gigukod guhan eh. Sige, mas maayo mo tago ka mo eh. Ari mo. Sul. Uy, sige, lamoy. Inay lang. Kabantay mo kasi si Moy. Namagutoy atraso na ko. Si Moy, narao. Sika, Moy. Ano ganun ba ka ganyan? Nasaligan ka na ka. Unsay mo sir? Isa ka kilong lansang. Wala may lansang dire sir. Mao na problema nyo tindahan, kawa mo ibalik yung lansang. Tuga-tuga mo pag-upin og tindahan, wala mo ibalik yung lansang. Nan kay wala gipon may lansang dire sir. Aw kana kay wala mo yung lansang, panirado mo. Nang gasolina ron ang iabot ang nibinta ng presyo. Usa ka pag ginali pag namaaw. Mao gani. O yun sa Moy. Paul makukwarta be. Wala ko'y kwarta, Moy. Wala pa'y siguro sud si mana na mabot na nagkapil sa kasusod. Dokyo. Unsa na gin? Paul magani ko kwarta. Gay nagwala ko'y kwarta, bali ni siya no sa mukha nagkaayaw.
Sunod si mana ana, ug di pagid mahuman ng gira ana. Way siguro mabot pa 200. Dinata na ka. Dihay ana. Ay, Mer, kay kung simuy-moy ka. Mubayad man to ko sa utang nimo, Dok, pero magpamedikal mo ko tungod sa imong gibuhat nako, di maong quits na ta. Kanang tawhana oh. Kana iyang pitaka maunay kawata. Bisag magkinaon sa i-secure ginang pitaka. Ha? Tara oh. Sige lang ka to ah. Dali ah. Hoy, tulis ni. Hindi ko. Hindi na. Kamu mo. Sa. Di. Unsa man eh? Ay, si puti yung dira. Kay tulis ni. Ay, Dok. Dok, napita ka, Dok. Asa man ang kwarta ana? Korta, pita ka naman yung giingon. Pitaka apil puno tatong kwarta. Wala man kakaingon. Hoy, ang cellphone ibalik na ninyo, oy. Oy, social experiment tayo na eh. Susunod gani, pag-amping mo na yung cellphone para dili mo makuhaan dahil no? May gani kay vlogger me, social experimenter na eh. Kaya natinood pa na eh. Wala na tanin mo cellphone. Ala, salamat kayo. Sige. Ikaw manggo po, ginang ka na ako pagkasulina daan o sa tamang snacks. Tanaw na nun ron. Palpak na nun itong pagpang snacks. Dok, kinsa mong paborito nga Hollywood actor? Si Jason Statham. Ako kay si Jitle. Imo na bet, kinsa man nimo? Kuha, si Kuan, Arnold Schwarzenegger. Unsa may spelling ang Schwarzenegger? Kuan, bitaw si Mr. Bean akong idol. Babe, kay nag-birthday man nimo ron, ako'y regalo nimo. Wala sana, unsa mo na, babe? Pero piyo nga sa imong mata. O sige. Ayog tanaw ha. Di lagi eh. Na. Unsa man eh? Pintas. Pagtunan mo na ako, iro! Baligid ka mo reklamo, kita na mga kay mga unta. Anay! Ano ba? Matay, Dok. Unsa may pangandoy tuod mo, Dok? Akong pangandoy gid bong, akong bank account masudlan og 7 billion. Para sa akong papa ba? Ay, naa 7 billion imong papa? Dili, maupod na iyang pangandoy.